nagmarites po ka dito. Dili na duman lang na. Mauda na mga panahon na namo na ang mga patay sa menteryo mubangon. Na ako diri sa luyong ano man. Ay, nandiyan ka sa luyong ay. Mama? O, unsa man? Asa man kagikan? Na ako dito sa ubos ma, nagkuan og tubig ma. Nagunsay Kay nagtabag. Nagpalit kog ice water ba? Ice water. Oo nga. Tes na nagtapok-tapok dito ma, mga maritis. Mga maritis ba? Mga maritis. Uy. O nga, nagmarites po ka dito. O dili na dungan lang nako ma. Nahapit na daw ang eleksyon. Eleksyon ay. Unsay na sa eleksyon? Ang mga patay, mauda na mga panahon na namo na ang mga patay sa menteryo mubangon. Ha? Mubangon, mubangon yun. Mao ba? Ngano daw mamangon daw og eleksyon? Kay aron sa pagbutar. Mao na nasagap ni mga balita dito. Nahiloan na po na imong una-una kay makimaritis man po ka dito. O dili jud ma, sa tinuod lang ma-promise. Natunggan lang jud nako ma. Malipay ka ayo ko da ng kan mo ay kanang mag-eleksyon na kay para makakita ko sa kong lulo na dugay na nako wala ko nakakita sa iya ha. Ang wala, uy. Na, Ren, ang mga patay dili na mo balik. Patay na gyud na siya. Ubi, mo man akong nadunggan di na ang mga patay daw mubangon. Panahon sa eleksyon, ang mga patay mubangon o mubutar. Sus Ren, nituo ka ng mga istorya nga kuan rin kanang mga joke raman na rin nga mga kuan. Mga unsa na, mga istorya sa mga marites. Mo lagi rin, di lagi maminaw rin kay dali ra baya kag tuo. Ang aniwi. Si may maipit ko ani ba? Lang giingon ma na mga patay mubangon o mubutar. Malipay ko ana ma. Ama oh, nganong malipay man ka? Kay dugay na ko wala nakakita sa kong lulo ba o lula. Oh, ay patay nga mo bangon para sa pagbutar. Asa man in taon ka makakuha in taon ana nga balita nga ang patay mo bangon dong. Nga ang patay na gid na siya. Dili na siya ingon mo butar in taon. Oy, ila-ila raman in taon na nga pag-eleksyon ang mga patay mo bangon og mo butar. Sus in taon bata pag yun in taon kadong ayaw paminaw ang mga ilang istorya nga binuang. Way patay nga bumangon. Basta ma, magpaabot ko lagi ta ng eleksyon ma. Hay, Ginoo ko rin. Wa lagi patay nga mo bangon o mo buta rin. Tuo lang nako, ay tuwa ng mga minorities diha kaya gayag ka raman ang ila in town. Mao gani paminaw nako, di ka magsigig laglaag kay aron di ka makapaminaw anang mga tapok-tapok karon din ha nga magsigig hisgot sa eleksyon. Ang maayo nimong panid-an kung nay mang lista. Ang lista ba sa mga kuan kada balay-balay ba kay aron magrasyahan ta basig na mga grasya nga ihatag kay nalista ta. Mo nay ibalita sa ko nga nay nang lista ana pero kanang patay nga mo bangon para mo butar dili na tinuod.
Ay! Kung puti pasabot anak ma, kung nagtapok-tapok sila ma, puti pasabot anak, tinuod yun na. Sus rin. May pag magpuyo kag balay ang maayo maghilom-hilom ka kay wa na rin. Mutuo na kang ang patay mo kuan. Sige na day kag kadungog anak nga ang patay mamangon kay mo butar. Kaisa lang na. Lagi ma. Kaysa pa ko nakadungog anak ma. O kaisa ra man di ay. Mao yun na panahon na ma, na makita imong best friend. Sus rin kung tinuod lang gyud na rin no. Malipay gyud ko. Labon kay gimingaw na ko sa imong lolo ug sa akong best friend ug sa akong mga ig-agaw nga nawala sa kalibutan. Pero sa tinuod lang rin ay gyud dili gyud na tinuod. Dili na tinuod nga mga istorya. Kuano na siya baka nang joke-joke lang na nila. Kay naamang good na yung mga patay good. Mga patay na unya mabot ang eleksyon matingala ang mga tao nganong nakabutar nga patay naman sila. Munay buti pasabot sa ang mga patay mo bangon. Basta ma. Mutuog yung kuana. Nya mo lagi kay bata pa manggod ka mo nang mahiluan ka. Pero ang tinuod yun nagyo nahitabo nga ang patay nakabutar na pa didto. Kay ngano gimaniho manggod na. Maniho manggod na siya. Pero sa una pa to nahitabo panahon. Sa una pang panahon nga natingala ang mga tao nga ang mga patay nakabuto pa. Dugay na to nahitabo. Wala na karon panahon na. Kay dili naman na basta-basta karon makasulod ng ingon ana. Sa unang panahon pa man to. Karon wala na siya. Nga ang patay matingala sila nganong nakabutar didto. Mao nay buti pasabot nila nga ang patay mamangon. Kay ang mga patay na nakabutar man didto. Nakita man nila nga naay mga pangalan didto. Unya patay naman sila. Mao nay buti pasabot nila nga ang patay mamangon. Mao na diha, mo nang ayaw jud patuo. Ay bata pa ka sa doyan dong. For fun only day to ma. Di na tinuod. Abi na kong tinuod ba? Kay malipay ko ana para makita akong lolo. Dili na siya tinuod. Unang dili ka pataka-taka og tuo sa mga maritis-maritis dinha. Pangutana sa ako o binuang bagdili. Kay aron di malibog ka kay bata para baka. Sige na, pagkuha na dito. Unsa imong trabahoon, mangandam ta.